Lima kaadlaw nga pagpamakuna alang sa sektor sa transportasyon gilusad sa mga ahensya sa gobyerno ug sa Office of the Presidential Assistant for Visayas diha sa Malasakit Center nga nahimutang sa LTO and Bacalso ning Dakbayan sa Subo. Samtang purok system approach gihimo sa Cebu City aron maabot ang mga tawo sa mga suok nga dapit. Ani ang report. Dili na mamahimong rason ang kabisi nganong dili makapabakuna tungod kay gipaduol na kini ngadto sa katawhan. Sama sa mga driver, operator, mga nagtrabaho sa terminal ug uban pa. Apil na ang pamilya mamahimo nang makapabakuna nga walay kuti kay diretso nang moadto sa Malasakit Center o sa buhatan sa LTO diya sa Bacalso. Wa na kinahanglan nga morehistro kay dawaton ang walk-in. Dako kay ning ikatabang no kay do na gid tay gigahin para sa atong transport sector. Then kadaghanan karon ang katong wala pay boosters mas maayo nga manhimo diri kay walk-in pwede magihapon atong gi-entertain. Gipadayag ni Direktor Eduardo Montialto sa LTFRB 7 nga mamahimo raw usab nga mohapit ang mga pasahero aron magpabakuna ug ni bisan kinsa nga magpa-booster shot. Mubakuna usab sila og 12 ngadto sa 17 anyos. Gisugdan kini kagahapon adlaw ug hantod sa adlawng Biyernes. Duha ra man gud ni safety and security. To be safe, be vaccinated. To be secured, be boosted. Samtang gigamit sa LGU sa Cebu City ang purok system aron maabot ang tanang mga tao nga wa pay bakuna. Matod ni Dr. Daisy Villa nga aduna pay daghang mga tao ilabi na sa mga suok nga dapit nga maglisod sa pag-adto sa sentro tungod usab sa ilahang panginabuhian. Busa gikinahanglang ihatod mismo sa ilang tugaran ang COVID-19 vaccine. So with this program for Purok or Sitio vaccination program, we really address the resident of the Cebu City because we will be going to the sitio of the barangay, penetrating those people who are not vaccinated and undecided. Gipanghinaot nga pinaagi sa purok system, makabot sa dakbayan sa Sugbo ang herd immunity. Lakip sa bakunahan ang mga nag-edad ug 12 ngadto sa 17 anyos. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.